Next is, kanina ta example. The example is Johnson Leather Goods. Now, sa job order costing is one way of tracking, or good one way, how can you track your cost per job is through your job order cost sheets, or imong reports na ani sa imong cost reports is the job order cost sheet. So, when we say job order cost sheet, it is a document used to accumulate the cost for a specific job in a job cost system. So, ari nimo ma-track kung unsa na nga cost ang na-incur sa kana nga specific na job. So, matanaw niya tag example, no? So, kani for example, for that specific nga kana nga specific nga cost sheet is ang iyang unit cost is makita nimo diri, no? Or kani in ani ang way sa pag-compute sa unit cost using job order. So, naa din ha ang imuhang direct materials nga na-incur for the job, direct labor, applied overhead, and the total cost. I-divide nimo sa number of units para makuha nimo ang imuhang unit cost. Kani for one job lang ni siya, na siya. Next is sa job order cost sheet is naa dihay your source document. Again, sa job order cost sheet, kay mo ang source document is lahian sa materials, lahian sa labor. Now, for the materials, your source document is the materials nga requisition. So, makita na nimo din ha sa imuhang materials requisition kung unsa siya nga requisition number, di ba? Kanus-a siya gi-request nga mga materials, unsa nga department, para sa unsa nga job. Para sa unsa nga job siya gamiton. So, in this case, nagamit kag buckles. Diba? Pila ka buok? 10. Ang cost per unit, 30. So, 300 iyang total cost, and so on. So, kani siya nga material requisition is mao po ni siya ang imuha i-reflect sa imuhang job order cost sheet. Na kung ari pud ta sa direct labor nga side is ang atuang gamiton is your job time ticket. So your job time ticket naka-indicate diha ang ticket number, kinsa nga employee, either employee code or employee number ba, name, o kanus-a siya gatrabaho ana, and then per employee man yang atuang job time, no, or atong time ticket. So dapat ang kada time ticket is na siya ilhanan kung unsa nga job number ang ihang trabaho. So, isa po na diri ihang, of course, ihang time in, time out, ana, pila siya ka hours nga trabaho, pila ang rate, pila ang cost, then unsa ihang mga gipang trabaho. So, makita nimo diri na from 8 to 10, nagtrabaho siya sa backpacks. From 10 to 11, briefcases iyang gitrabaho, and so on and so forth. So, again, kani nga mga cost sa imuhang job time ticket is mao pud ni ang mo reflect adto sa imuhang job order cost sheet. So, arita. So, kani. Ako lang po na siyang gi-migrate din sa Excel para mas dali. So, as you can see here, natay job order cost sheet, no? Pero kani siya is condensed na lang ni siya, ha? Condensed na lang ni siya, katulad mga amounts dito. If you want detailed nga, unsa sample na naong anang job order cost sheet is na nga to sa katong PDF na ako ang gi-send. So, na-sample dito na naong sa job order cost sheet. Now, kada company is lahi-lahi siya formatting baron sa iyang job order cost sheet, as long as makita sa imong job order cost sheet ang para sa materials, ang para sa direct labor, para sa overhead, ug ang kanang cost summary. So, mao lang ang murag importante sa imong
job order cost sheet, no? Basta na naka ng mga important ka details, maski unsa pa ang kind of formatting, as long as those details are found in your job order cost sheet. So, okay na siya. No, kani is for discussion purposes lang yun ta, and condensed lang yung diretsyo nga itong nasa job order cost sheet na example. So, as you can see here, diba? Ang imuhang materials account for the month, kani is same lang ni siya ha. Your materials account for the month is wala kay beginning, but na kay purchases nga 2,500. And then your direct materials use is 1,500 with an ending balance of 1,000. Now, ang kaning 1,500 nga direct materials use is, as you can see here, gi-allocate siya as 1,500. Kani is wala lang yun. Of course, ma-determine naman nimo kung pila niya ang allocation in actual, no? Pero there is, let's assume lang ang allocation is 1,000 for the job order nga backpacks, and then 500 sa briefcases. So, kana siyang ato ang materials nga cost sa part. Now, kani siya nga information is gikan ni sa imuhang gikan ni sa imuhang what do you call this? Ledger. Kani siya nga gikan sa imong materials account na ledger. Now, ang kaning allocation ani as to 1,500 is ma-determine na siya gamit sa imuhang materials requisition. Kato ang as I mentioned sa materials requisition. So, from your materials account, okay na siya, na-allocate na siya, no? And then, arita sa direct labor nga part is, ang ato ang wages is, ang total daw na direct labor, or direct hours is 170, and then ang bayad sa kada employee is $9. So, kani makita nimo katong sa ato ang previous nga example dire. Where was it? Wait, atong pangitaon. So, kana siya. Plus, I'm not sure if mo ba na ang gamit. Na-delay. So, sa direct labor nga 1,530 is gi-allocate pod siya nga 1,080 for backpacks, and then 450 for briefcases. So, kani is makabaw ka. Like, example, pangutanon ka, pila ka direct labor hours ang nagamit for backpacks for that certain period, or kani nga job is, makaingon ka nga, simply 1,080 divided by the wage rate. So, makuha nimo ang 120 nga direct hours. Again, giyon sa pagkuha, if pangutanan ka kung pila ka buok ang direct hours, di ba na nagod kay given nga direct labor cost, and then kabaw na ka sa, or you are given the wage rate. So, simply divide ni ang direct labor by the wage rate para makuha nimo ang direct labor hours. So, kana siya. Now, wala tayo problema sa direct materials o sa direct labor, kay of course, direct man siya, ma-identify na yun nato kung unsa nga materials o pila ka number of hours ka nag-work ana nga certain job. Now, ari mo come in or ari mo complicate gamay sa ato ang overhead. Now, in accounting for overhead, we have what we call actual and applied overhead. Now, actual overhead costs are never assigned directly to jobs. Again, actual overhead costs are never assigned directly to jobs. Take note of the word directly ha. Kay tungod, ma-assign gihapon siya ma-account gihapon siya, but di lang siya directly to the jobs nga gi-account mo as a whole na lang siya. Why? Kay tungod, di ba, maglisod ta og determine sa cost sa kada job gyud. Because overheads are indirect cost bayan na siya. So, like for example, utilities. Di ba ito nga kaingon nga, si kani nga job number 1 is mo gid ni ka kilowatt iyang gigamit sa
pagbuhat ani nga job. Si job number 2 is mausad ni ka kilowatt. So, mo na lang i-assign nga electricity and so on and so forth. Diba? Dili ba ka makadetermine ana. And usually, ang imuhang mga overheads is mahibaw na mo ilahang cost at the end of the period na. Diba? At the end of the month, ana ni mo kasagaran ma-determine ang ilahang actual na gyud nga overhead cost. At if not the end of the month, sa the next month pa gani, like imong bills, maabot na ba the subsequent month. So, lisod kayo pag apply directly sa imong overhead sa imong mga jobs. Kay kada job baya kada trabaho or kada job baya imong gi-assignan og cost. So, what happens is, so overhead is we make use of a predetermined overhead rate. Excuse me. So again, so overhead is we make use of a predetermined overhead rate. Now, when we say predetermined, of course, the word is not predetermined, si management na nagbuot nga o kani ato ang gamiton nga rate sa pag-assign sa ato ang overhead cost, diba? So, if mag-base ba sila on direct labor hours, on machine hours, but usually is ilahang application of overhead is kasagaran gamiton is ang imuha ginang direct labor, usually. But, again, as I mentioned, is depende rin po ni management if unsa. Now, as you can see here, your overhead rate is computed, your overhead rate is computed by dividing your budgeted manufacturing overhead divided by your factor or cost driver or your activity base. Now, the budgeted manufacturing head is again, by the name itself budgeted, mao ni ang gi-expect ni management nga ihang ma-incur nga overhead for that certain period. Now, for the cost driver is si management po ang nag-determine ani kung unsa ihang gamiton nga cost driver, pila ihang estimations. So like for example, in this case, in this example, you can see nga the company estimated na ilahang overhead for that certain period is at 9,600. Now, they would incur an estimated of 4,800 na direct labor hours. So, anong kabamang direct labor hours? Kaya tanawa, ang naman diri is 2 pesos per direct labor hour. So, kana siya. Ang ihang cost driver nga gigamit is the direct labor na hours. So, thus, makakuha ka sa imong predetermined overhead of 2 per direct labor hour. Now, kani siya again, these are estimations ni siya, ang kani imuhang budgeted o ang imuhang cost driver. Which later is ato niya nang gamiton, ang kaning 2 naraman po na anhi, to apply our overhead. Now, as mentioned is, ang ihang gigamit kay cost drivers. Now, or predetermined overhead.